Alimpu'os sa water spout na bandayan sa may barangay Mactan, Lapu-Lapu City kagabi. Samtang nunod sa combined effects sa low pressure area kana sulod karon sa Philippine Area of Responsibility ug Shoreline, nakasinati og pag-uwan ang Southern Luzon ug Eastern Visayas. Siluan meron din sa report. Mga hulagway sa boardwalk sa Mactan Shrine nga matud ni Arnel Abing, job personnel ug na destino sa dapit, nangalaksi human miagi ang ipu-ipo kagabii. Matud ni Arnel, nasaksihan niya mismo ang water spout o Alimpu'os apan tungod sa iyang kahadlok, wa na niya kini makuha og video. Na kita gila ko mga kanang ipu-ipo diri git still sa baybayon agi ang kanang among boardwalk di panglaksi siya grabe murag di pangibot yun siya yun. Matud ni Engineer Mark Gales, weather specialist sa PAGASA Visayas, nga tulo ka higayon nga bipagawas og Thunderstorm Advisory ang PAGASA Visayas kagabii. Una, pagka alas 6:42 sa gabii, gisundan kini sa laing Thunderstorm Advisory pagka alas 7:01 ug ang ikatulo pagka alas 7:45. Niadto mga higayuna, heavy to intense rains ang nasinati sa dakben sa Lapu-Lapu ug Metro Cebu. Busad ako ang posibilidad nga may Alimpu'os nga nasinati kagabi sa Metro Cebu. Isa sa hazard sa intense or severe thunderstorm is kining possible formation of tornado water spout. So, possible siya ma'am na natay na porma na water spout or tornado diri sa atong area sa Metro Cebu. Wala lang tay proof na mapakita kay di siya makapture sa itong radar, but given lang sa nature sa thunderstorm na nagid siya possible gid ang occurrence aning atong tornado or water spout. Samtang nunot sa combined effects sa low pressure area nga anaa karon habig sa Eastern Visayas ug sa shear line kun ang panag-abot sa init ug bugnaw nga hangin hinungdan sa nasinating mga pag-uwan karon sa Southern Luzon ug Eastern Visayas. Ang Sugbo makasinati usab og mga pag-uwan karong gabii. So currently ang LPA low chance sa mo develop, but sa to nakita expected siya magpaduol sa may Eastern Visayas and diri sa may Southern Luzon. So expected ugma na mo expect ang Eastern Visayas ining cloudy skies with scattered na mga pag-uwan. And possible ugma po sa Central Visayas na tay high chance of scattered rain showers with thunderstorms. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.